Managhigala siko paman gitahong kusog nga mipadagan sa gimanihong sakinan og ni-counterflow pa sa may Marcelo Fernan Bridge pasado las 11 kagabi. Ganina gipasagaan og kasong drunkenness og disobedience to person in authority. Silang Novi Clara Magadan, 22 anyos taga Pahakliluan og Likimlim, 22 anyos taga lungsod sa Compostela. Matod ni Police Staff Sergeant Ruel Pilones, daw na ginukdanay ang duha sa pagmanihog gikan sa may ML Quezon Highway padong sa Marcelo Fernan Bridge. Si Lim ang nagmaniho sa multicab samtang si Novi nagdrive og motorsiklo. Base sa medical exam, positibong naka-inom og bino ang duha. Ga counterflow sila din gikukod na mo ga sige na mo kuan nga hunong wa jud mo hunong ga padayog dagan na niya paspasan ni noon until nga na intercept na mo sa dito na sa kuan Mandawi nga kuan pagdulog sa bridge na sobrahan din ginom ato din siya may naguna sa drive sa van din sunod ra ko din pag counterflow niya apil lang pag counterflow kay wa mo ko katot sa dalan kay first time na ko na sa lapu-lapu wala mo may naka-inom lang jud mo